Ang manunugis ug ang reyna sa mga aswang sa Bisaya Horror. Sa kinahilitan sa kabukiran sa Bohol, adunay usa ka baryo nga gitawag og San Isidro. Sa adlaw malinawon kini, apan sa matag pagsalop sa adlaw walay bisan usa, walay mga hasmugawas kay sumala sa karaang sugilanon. Adunay mga aswang nga naglakaw-lakaw sa kangitngit. "Lina, anak, pagsulod na, hapit na mo salop ang adlaw." Tay, naapakoy gipunit nga rin nga mga sagbot sa ato ang harten. "Dali na, ayon na diya pagdugay." Ang anong ni kalit man lang og hangin, nangimbawt ang akong balahibo. Inday, duol nga rin. Og miduol si Lina na hipnotismo sa babae. Og kalit lang. Nagdali-dali og abli sa pultahan si Ricardo. Iyang gidagan ang nahimutangan ni Lina. Apan wala na sila'y naabtan. Ang iyang nakita ang tsinilas ni Lina nga puno sa dugo. "Lina, Lina, asa ka, anak?" Pagkasunod buntag, misulod sa baryo ang usa ka lalaki nga nagsakay og kabayo. Nagsulob siya og itom nga kupo. Sa iyang likod adunay espada ug usa ka kahon nga puno sa mga anting-anting. Ang bantugang manunugis ug aswang, si Daniel. Naabot na gyud ko. Kapuyas ang biyahe. Dilalim diri sudlon, kinalayuan. Si Kapitan man to. Akong duolon. "Kapitan, mayong adlaw diha." Ikaw ba si Daniel? "O Kap, ako si Daniel. Aning balik ko diri sa inyong baryo kay daan na daw say nawagtang mga tao diri." Oh, napulo na ang nawa diri sulod sa tulo ka bulan. Nanginahanglan mi og tabang. Salamat kaning balik ka. Ug mitutok si Daniel sa kakahuyan. Nakahinumdum siya sa gabi nga gipatay usab sa mga aswang ng iyang amahan. Naghugot ang iyang kumo. Ug nanumpa si Daniel. Muabot ra ang adlaw nga mapatay mo na hong tanan ug walay makalingkawas bisan usa. Pagkahapon ni ana nilakaw si Daniel aron magkuha og tubig sa tabay. Ang tabay tua sulod sa lasang. Nakita ni Daniel ang usa ka dalaga nga nagkuha og tubig, taas ang buhok, puti ang pamanit, hilom ang pahiyom. "Excuse me, miss, mayong hapon diha. Pwede ko makakalos og tubig?" Hinay-hinay milingi si Elina ug mipahiyom. Okay lang sir, pagkabo lang din ha. Bago ka diri sir? "O ma'am, bago lang ko diri, ganyang buntag ko naabot. Dalang ko'y kinahanglan sa inyong baryo." "Ikaw ma'am, taga diri ka ma'am?" Yes sir, diri na ko nagdako. Pero natingala lang ko nganong naa ka diri sa sulod. Diri sa tunga sa kakahuyan. Wala man ko'y mo sulod diri kay manghadlok ang mga tao. Labi na og hapon na, kanang hapit na mong ngit-ngit. Sama karon. Mao ba?" Nagtanaw si Lola Ising ug nagkanayon. Niabot na gyud ang takna sa panagkita sa duruha.
Ginoo, ampingi kami. Pagabot sa kagabhion, mikaylap na usab ang kahadlok sa tibok baryo. Gisiradaan sa mga lumulupyo ang ilang mga bintana ug pultahan. Walay nanghas mo gawas, apan adunay usa ka tawo nga naglakaw paingon sa lasang, si Daniel. Pagkawas mo diha. Wa ko mahadlok ninyo. Pagkawas mo. Ug nangabali ang mga sanga sa kahoy. Ug mituyok si Daniel, walay tao, walay mga aswang. Apan gibati niya ang adunay nagtan-aw kaniya ug sakalit. Usa ka itom nga anino ang milupad ibabaw sa iyang ulo. Gitangtang ni Daniel ang iyang espada. Gawas ka mo! Dili ko mahadlok ninyo! Kalit nga migawas ang tulo ka aswang. Pula ang ilang mga mata ug puno sa dugo ang ilang baba. Nagngisi silang tanan. Manornoges! Dugay na ka namong gihuwat! Sige, katawa mo. Kay karon na lang mo kutob. Hutdang inyong katawa. Kay panimaslan ko kamo sa pagpatay ninyo sa akong pamilya. Kung napatay nga mo ang imong amahan, unsay imuhang ikasugakoy? O kalit lang. Bakbalay nagdako ninyo. Karon patyon ko kamong tanan. Narot yun ako ang tanan. Salamat, Lord. Gihurot ni Daniel pagpatay ang mga aswang. Og miadto si Daniel sa balay ni Lola Ising. Gitagad siya sa tigulang. Kabalo ko nga nung nibalik ka. Unsay mo nahibawan Lola Ising? May kuha si Lola Ising og usa ka karaang kahon sulod niini adunay usa ka karaang medalyon. Sa likod niini adunay usa ka simbolo. Kining medalyon na. Iya sa imong amahan. Namatay siya aron pa priso ang reyna sa mga aswang. Nakahigda pa siya hangtod karon. Apan ang prisuhan nagsugod na og kahuyang. Lola Ising si angay natong buhaton. Unsay atong panguntar nga atong andamon? Daniel, ampingi ang medalyon. Kay maura ka na'y makabuntog sa reyna sa mga aswang. Dayon mitutok si Lola Ising kang Ilina nga naglakaw sa gawas. Hilom siya sa makadiyot. Ang dugo sa hari o reyna sa mga aswang. Natingala si Daniel. Lola Ising, wala ko kasabot. Mitindog si Lola Ising. Panahon na nga masayran nimo ang tinuod. Niadtong gabi una, nagdungaw si Elena sa bulan. Kalit siyang nakadungog ugo sa katingog. Elena, mubalik na ka sa imong panimalay. Sa kalit miitom ang iyang mga mata. Mitubo ang iyang pangil, nang luspad ang iyang panit, naghilak siya. Dili ko gusto. Sa kalit mitungha ang usa ka taas nga babae nga nagsulob og itom nga bestida. Ang iyang buhok naglutaw bisan walay hangin. Kini ang Reyna Morgana. Anak,
Panahon na sa imong pagmata. Dili na kung gusto mo patay yung tao, inahan. Maluoy ka, dili ko gusto. Elena, usa ta ka mga aswang. Ug dili ta makaantos makasukol sa kagkutom. Buhatan ang akong gisugaw kanimo. Elena, Tungod kay wala mo sunod sa sugyot si Elena sa iyang inahan nga si Morgana. Kalit gihikap ni Morgana ang agtang ni Elena ug mipiyait si Elena sa kasakit. Sa layo nakadungog si Daniel sa syagit. Midagan siya padulong sa lasang. Wala pa siya mahibalo nga ang babaeng iyang gisugdan ug gikugma. Mauday ang anak sa labing makahadlok gikasilagan nga kontra nga nagpatay siyang amahan. Ang aswang sa tibok Bohol nga gikahadlukan, ang reyna sa mga aswang si Morgana. Selena! Elena! Elena! Midagan si Daniel paingon sa lasang. Diin niya nadungog ang makalilis sa nga syagit. Samtang nakaduol siya, mibugnaw ang iyang lawas. Ang mga kahoy daw ng lihok ug ang bulan gitabunan sa itom nga panganod. Sa usa ka hawan sa lasang, nakita niya si Elena nga nagluhod sa yuta, naghilak sa iyang atubangan, nagtindog ang usa ka taas nga babay nga nagsulob og itom, ang iyang mata pula sama sa baga. Kinsa ka na siya? Kinsa nang giatubangan ni Elena? Mingisi ang babay. maayo kay miabot na gyud ang anak sa tao nga mipriso ka nako. Nakuratan si Daniel. Imong kailang akong amahan? Dili lang nako siya kaila. Ako ang mipatay niya. Nihugot ang kamot ni Daniel sa iyang espada. Misulong siya apan sa wala damha. Gipalid siya sa reyna gamit lamang ang usa ka kamot. Milapad si Daniel ug mibangga sa dakong kahoy. Miluwa siya og dugo. Og mitindog si Elena nga nagtulo ang iyang luha. Inahan! Palihog ayaw sa hilabti. Kaya mong gipili ang tao kaysa imong inahan. Imong gipili wala kay katungod sa pagkikugma. Ayaw, sakit ka ako, ayaw. Og misyagit si Daniel. Buhi siya! Ako'y atubanga! Gikuha niya ang karaang medalyon nga gihatag ni Lola Ising. Sa dihang mitandog kini sa kahayag sa bulan, misiga kini. Nisinggit ang reyna sa mga aswang. Anting sa mga tigbantay nganong naaka nimo. Kay karong gabi una matapos ng imong kadautan, Ako kang tapuson karon. nikalit og ngit-ngit ang kalangitan. Gikan sa nagkalain-laing bahin sa lasang, migawas ang napulo ka aswang. Gilibutan silang Daniel o Elena. Patya ang mga suwail! Patya ang manalhugis! Daghan kaayo sila. Bisan unsa pa mo kadaghan, huton ka kamog pamatay. Nagdungan og dagan ang mga aswang. Nisugod ang makalilisang nga panagsangka ang espada ni Daniel, nagdanag sa matag higayon sa pagtigbas. Sa layo nga bahin, nagtanaw ang reyna sa mga aswang, Reyna Morgana. Wabot ang panahon nga kapuyon ra ka. Apan ang mga kampon sa kangit-ngit, dili kami mahurot.
Asa pa ka, paghuwat kay ikaw ang akong isunod. Apan sa dihang hapit na mapildis si Daniel, mitindog si Elena. Mingisis siya nga adunay luha sa iyang mata. Daniel, pasaylo ako. Kalit niyang gihikap ang medalyon. Mitungha ang dakong kahayag. Ang tanang aswang misinggit sa kasakit. Elena, ayaw! Apan wala maminaw si Elena. Kunang akong kinabuhi ang bayad aron maluwas ang mga tao. Andam ko. Elena, mahal ko. Ayaw. Usa ka dakong kahayag ang mibutho sa tibok lasang. Natumba si Daniel. Paghuman sa kahayag naghilom ang palibot. Wala na ang tanang aswang. Apan si Elena naghigda sa yuta. Wala na'y kusog. Midagan si Daniel o gigakos niya si Elena. Mahal, ayaw po biyai. Ayaw po biyai, mahal. Hinay-hinay nga mipiyong si Elena. Daniel, mahal ko. Pagpadayo ug pagpalipayo. Dili ang akong naog ang hinumdumi, kundi ang akong kugma. Mihinay ang iyang paginhawa. Ug sa katapusan, mipiyong ang iyang mga mata. Elena, mahal ko. Naluwas ang baryo apan dako ang kantidad sa kadaugan. Sukad ni adto si Daniel nagpadayon isip manunugis og aswang. Dili aron manimalos kun dili aron panalipdan ang mga inosente. Ug ang ngalan ni Elena nahimong usa ka alamat. Usa ka pahinumdom nga usahay ang labing dakong kaisog nagtago sa labing matahom nga panagway.